adlaw mga super pam nagsakay ko aning akong motor kauban ng mga bata nga nagbedyo ug nakakita mig naay kadala og baka nga tawo nga gakalo og gapahilo sa daplane og naay bata pud ari nga opaw nga ambot nga nung galantaw siya namo. Og nagangat-angat na mi super pam kay gikan ming gawasing sa motor og kanang ulo ha ako ana. Diba charis kayo okay. Halak So galiko-liko ning among dalan dire kay gikan maguni obo sa barangay site sa Baslay anya. Kani siya nga dalan before mo ni mga lagian padlong sa eskwelahan dayon muna siya danlog kana dia sa una dayon ang ako ra pong gikon na akong kamera kay dili kurog charis. Alright, so padulong pangat na may super pam kauban silang win-win lapay ikang torque okay dayon muna padulong na na ulo kay ikang na dayon pangat na mi ana jud sa super pam din kanang kakahuyan diha ka ati Junali ng inahan di aga pundo. So padulong may paangat pag yun na may nakita ang mga tao nagmaritis di gawin si dalan ambot ang ganong gatapok na sila di usay rason. So paangat pag yun may kita may balay nga abandon na motor og kapadayon pa jud pumig angat nakita pumig payag nga walay bongbong og naitawo og naibalay na pod. So kani nga simentado wala kani mga nga motor ani kay dili manggun siya public highway public mo ra gud to basta kay dalan guna siya nga kanang dili kay alagi ang mga kuan ba kay no na may mga balas unahan pero dili kayo kanang para diri sa barangay site ba nga daghan jud every hour na gi maagi kani weekly na manggun siya di umuliko nang among motor dayon ang video na ko ani si Wenwen nga kurugon siya og kamot pero okay lang pud at least na adjud siya nakuha nga angle. Alright, so ginahinay na migpaangat super pam og kaning balay ani nakit-an kang Jody ni kang boss Jody paangat-angat na mi aris ka hermik padulong og dili makita ang iyang balay og ang makablay speakers adara na yung manok nga ni labang og ambot ko ning manok ang ano mo labang mampod ni nga tanam mo tas da plan og paangat pag yung may super pam paangat pag padulong pag yun sige angat pag yun og muna ang barangay site sa Baslay, Salvacion, Negros, Manhorgos Oriental og padulong na may paole og ako mga kauban nagahisgot og bodboard kay magpalibre na pod og bodbod mo'y gidangatan to og ang iro ni padak